Saging. Saging ba? Tutag po saging. Ay gata oh. Relax lang mo dia, kaya wala pa nakaluto ang kusinero ninyo. Asin din balo ba? Nagkan nga nagsili. Sili mo yung nakalami anak. Pakanam. Lawrence Cerberus. Cerberus. Wala, maghimo ko otro. Kay pangit kaya ang kuhan karon. Kay na yung mga bad news. Maghimo ko otro Facebook. Ano man na kuan imong daganin mo pa kuan violation? Na original man dili mo gyud mo gamit ang mga sounds nga kuan kanang sa Facebook. Ano ako na, mga post ako sa una, okay na yan? Kusog 23 ba? So, vaccine mo. Os imo man yung i-kuan, i-re-upload din mo ni. Pwede mo kunan mo i-re-upload. Kami na mo na imong i-kuan, i-re-upload na nimo. Ato mga video nimo nga nasa imong kuan mo mo pang-upload. But ended din nga content, dili kanang kuan niya. I-boost pa niya, i-boost ba? Magbayad na ka? Mag-post ka 1-2. Pagay kay mag-post ay magbayad ka 1-2 ay nasa 12,000 makabot 14,000 ang palo nimo sa kadlaw. Ay kay kayo, mag-post yan ako na. Ako ngayon, mga vlog kay kamaksin mo. Ano yung mga video naman? Ikaw may yan eh. Sinig din grado ha. Ito magaling. O siya may tamailan ko nga makakunawal. Ko na naka 40,000 views magaling. Hindi ka. Awala tong bayi ba di ba to na tama to kape ng views at lo. Madalang views ko na kumbay sa video na. Ito yung nalibang dito ba? Piras pa para sa mga. Nakantay. Tanong na nga dala. Comment ka, mag-share, mag-kuha, mag-like na. Ganyata. Ginataan. Para mga badi, followers. Ha. Kalami. Da, kay hapit na maluto atong kat. Lauya, kaya ginataan pagid ni siya. Akong profile picture katong pareho sa akong sa una katong. Grabo kato. Tang ko pala ito. Wala ka dalawa. Kato sa una pangatag pa Gisa ko ni siya.
Gipaagi ko ni gisa ang mga panakot ang mga bade. Para lami gid siya mga bade ba. 3,000 siya dito ako. Ana raman na ang ginabuhi mga bade. Pero daghan gyud nagsili. Ha. Anong gibutang ano gasin mga bade kay para Tunga sa kilo. yo parat kay ni. Para di masayang ilang pagsulat. Dihurot na ito sila. Yurot na ako. Kanam gini. Kalawi gini. Diba, maga. Kanam ba? Nagdak mga badi kay. Pasok kayo. Ini mga badi. Ito na ta. Hala! Guide! Nara. Kuha na. Ito. Na oras. Launa na. Yan to. Pusok saging. Mais din. Ano mo yapon sa kwan? Kaya imong friends din sa pwede mag-invite sa kwan. Imong kids good. Hindi pa ko ako sa page ko. Okay. Ang page kay page 1, page 2, page 3, page 4, paano sa 20. Sige. Laka mo na ka na page. Sabi ka, halang. Pasok ulit kayo. Kurang sa kanman ba din? Parang kamay. Hmm? Kurang sa parang kamay. Sakto na ka. Sakto na. Kuwang. Ano pa na mong naw. Yawag si Bong Beats. Yan to. Ito tani. Kaon nga, lamig yan yun. Puso saging. Ito sa kwarto. Kaya mawilakat na doon sa kaon kita na. Kaon. Abi sa ni kahalang ako. Arap sili imong i-vlog ba may imo yung account sa sili bitaw. Tao mo libre nga na. Ay ikaw. Ikaw na nilagyan na. Pasurin din talaki ta na. Ay mo kay piding nga. Dibi nga na. Monggo! Saan mga kaon? Kaya lang yan na. Maak na rin sila eh. Ito mo nagawa ka naman? Halang na haon mo kay. Halang kayo. Woo! Hindi sa kauban din eh. Okay, kay ko sayo to halang kay. Grabe na paabot niya ako. Ang reklamo nang pagigutom na kayo pero ang resulta. Pisikal ka magpayo. Hindi ako kakapatiyan kung ginawa. Alam mo ganyan mo nun? Gawang lasa ba? Kabo sige. Lagi ko sa Apil Hindi nga ko may mo ba di? sa baka na nga dili kipakit ang naong. Mo ganyan ang bago karon. Siguro puso ba?
Lami eh. Sili kita Oh, sa siya tagaw. dili puso. Ako bro. Ang sanay? Ay. Laman, dili kay. Pure na ito, dili pure. Kaam lagi ba si Iban no? Na, ingon si Madam, banan, kinakuno ni Monica dito si Loklok dito sa police station. Nani ba? Pero lami magandang nani doon nga halang ba? Lami, kaya to sa'yo kuto-kuto ako. Awa na, anad imong- Kuto-kuto niya, suway kalibang. Wala na anad og ani mo. Ano sa mga Halang. Loklok? Pagimag. Ito, ito nga tato eh. Yee! Bets! Wala na kayo mandari, Bets, oh? Halang kayo.